Duha ang namatay ug tulo ang nalandig sa tambalanan human nakuryentihan dito sa Barangay Poblacion, lungsod sa Mabinay, Negros Oriental, alas 5:30 kagahapon sa hapon. Sa taho nga nadawat sa Negros Oriental Police Office nga gi-dismantle sa mga biktima ang Christmas tree sa Barangay Arebasore sa lungsod sa Mabinay. Apan nasabod sa live wire ang boom sa lift truck nga ilang gigamit nga mo'y hinungdan nga sila nakuryentihan. Gidapa ang 5 sa tambalanan, apan duha kanila ang nakabsan gayud sa kinabuhi. Samtang ang tulo, luwas na ang kahimtang. Usa sa namatay, barangay councilor sa Arebasore ug ang laing nakalas, ang lift truck operator. While removing kaning mga wired nga mga Christmas lights, naigo nila ang main line sa kuryente, sir, mo itong nahitabo, sir, nga nakuryentihan sila, sir. And due to the fact, sir, nga gaulan po sa Mabinay, sir, no, ang impact, sir, no, sa kuryente, sir, is kusog-kusog po kayo, sir.